Straight to the point. Usa may gala sa mga Catholic apologists, ha? Catholic faith defenders, mga suking tigpaminaw, og usa ka exorcist nga pare, si Reverend Father Darwin Gitgano, atong mahinabi karong nga buntaga, mahigala, kay dunay campaign tong Bohol, mga kahigalaan, nga no to vote buying gyud, no? Og ato sa nga tagag pagtagad sa ilang mga kasinatian dito, mahigala, sa lalawigan sa Bohol ug unsa ka importante ngano nga dili nato, mahigala, ibaligya gyud kining atong boto. Mas maayo sad nga maminaw tag pari, mga kaigsunan. Atong linya ron si Reverend Father Darwin Gitgano. Lahat ng tanong. Straight to the point. Father Darwin, maayong buntag. Live ta karon sa DYHP RMN Cebu ug sa IFM ug sa atong mga social media platforms. Good morning. Good morning, Atty. Rupil, o sa mga igsuon nato nga kanunay nagpaminaw ang kalinaw ug ugma ni Kristo maghari kanunay sa atong kasing-kasing. Unya mula tay manglo sa atong Mahal Obispo Bishop Abet, this is not only election, is not only political events, it is a moral obligation natong tanan una nga diri sa Kumusta inyong campaign diha sa against sa vote buying, Father Darwin? Karon datot ni doon na natay na filean yung mga kaso. Legal action ning atoa, na moral action, spiritual action mo nang dampo jud ta alang sa kalinaw ug ugma ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing. Ug doon na tay legal action gihimo, attorney. Wala to gi-file ni Comelec didto jud ni fiscal. Iwa pa joy na priso aning vote buying, attorney, nga naa man ta ni sa Omnibus Election Code nga it is a criminal offense. So angay og masayod ang katawhan kining namalit og boto, kung balaod lang ang atong pasultihon, kriminal ni sila. Lisod kaayo nga ning lingkod, kriminal kadaan una ka mo lingkod. Una nga diri sa to parokya, attorney, with due respect sa tanan nga nagsalig jud kwarta, angay na ning ipapriso jud ni mga tawhan na, attorney. Munang sugod lang ko sa Valencia, attorney, kay naa man ko gibutas Ginoo. Mo na nga dunan na tay mga politiko na file og kaso dito sa prosecutor office ni Attorney Ahat. So, nang gi-file jud nga natin mga ebidensya, attorney. Unya nagpalap pa ta o mga ebidensya. Lipay ko kay daghang motindog na sad gusto nagkausaban. Mo na nga diri sa to Valencia ato yung ipapriso ang masakpang mamalit, Attorney Rupil, parang o may sinugdanan nga mudaghan ang family dynasty. Iwa ta magkahiusa isip katawhan sa Ginoo niya. Sira tag bagulbol ni social media, sira tag bagulbol, reklamo diri, reklamo didto. Mas atong iko ana, tindugan nato nga gipalit ta. Ako mang ipadawat nga katong wa man goy consummate, wa may attempted vote buying, attorney. Consummated man jud na. Kinahanglan jud kinsa naghatag, kanus gihatag, di dapita gihatag o unsa intention sa paghatag. Mo na atong gi-establish na, attorney, eh, atong aim ani dili kay nagdumot ta. Atong aim ani tungod kay wa na ta kauyon nining gitawag korupsyon sa sistema. So, magsugod man ni sa vote buying, attorney, kay bawiol man naglingkod. So unsa katarong ng tawhana kung nidaog na tungod sa kwarta, yan din ang bawion. O na nga kung magpadayon ta sa pagpadaog sa kakulba, ang atong lungsod mahagba jud, attorney. O na nga maghiusa ta, panawagan nako sa mga dili na mo post, motindog jud. Kaya ato ang pasaynog affidavit, attorney, ang mo na mahadlok sila kay sig pandaot ng pikas ug pikas. Ay, di kay ko kuan mo witness mo tindog asang ebidensya kinsa naghatag. Kaya natin nasampulan, attorney, mga politiko, i-file na nato tong May 5 ba to o gahapon pod nag-file na po ko ito sa fiskalya. Pagpakita nga sincero ko, nga po ko'y gidumtan ini, ang ako lang yun, ang kaayuhas katawhan. Kung tinuod tong nakita nako, Sultan Kudarat, libre ra ang hospitalization, no balance billing. Kung nahimo na sa ordinaryo nga probinsya, nganong di man mahimo sa Sugbo, dato maging Sugbo? Nganong di man mahimo sa Bohol, dato maging Bohol? Wala nga kung maghiusa lang, magmata lang ang mga tao, musamot kanindot. Just imagine, libre na kag hospitalization. Way cashier sa mong hospital. Kani mo ni akong giingon sa mga tao, kung maghiusa lang ta, mga short. term enjoyment, kanang mga kwarta nga gidawat ninyo, di man iha ang kwarta sa hangin, dili na panalangin, tunglo na sa dyablo. Unang palihog, mga katawhan sa Dios, tanawa god, naglisod ta. Dili lang ang pamilya nato naglisod, tibuok nasod naglisod nato. Yan na may balaod, attorney, nga criminal offense ng pagpalit og boto. Munang atong gi-implement na diri, attorney, ako giingnan sila, di ko kapugong manghatag mo. Pero di mo kapugong, aduna na tay secret agents, attorney, stay at home agents, nano sa mga balay, attorney, kabarayuhan. Og nag-andam lang ni og nagpaniid lang ni kinsay mo hatag kay dawaton man nila kay wa may attempted vote buying, kinahanglan man consummated. Anong katong ilang nadawat mo to atong ebidensya atong dadon sa korte nya motindog sila atong pirmahog affidavit para niingon ang fiscal, first time ni Father wa pa jud na priso ani bisan usa. Mo na nga ang kasagaran reklamo pa, disqualification man, di man criminal case. Kini ato ni ipapriso jud. Despite sa atong lig-on nga campaign, ako nakabantay man ko sa Bohol, ang mga pare sa Bohol lig-on man kayo nga nangampanya against ining vote buying. Mura og kuan ni, murag mo ni ang marching order sa atong bishop, Father Gitgano. Tinuod, ato ni. Mo ni pangusgan sa Malo Bistro Bishop Abitoy. Kay mura man og ako na obserba pag ana gani nako atong sa una nga kuan, campaign against vote buying. So ang atong simbahan mismo mao'y nanguna sa campaign nga dili nato ibaligya ang atong mga boto. So despite ana, Tinuod at di gid maminaw ang mga politiko, gahi gyud gihapon. Gahi kayo, ato ni. Wala nga ang akong pamalandong karon mo nang himo tag legal action. Unya kaluoy Ginoo, doon na pipila ka politiko nga ni kuan jud ni pa hatag og statement nga win or loss dili jud ko mohatag. Kay nimo tag legal action, attorney. O i-file na nato pipila na ka mga politiko nga mag file patagdugan human sa eleksyon. Kay ano man nato mag-gather ang mga proof and evidences o ang mga witnesses ato pong ligunon kay parang doon na dyan masampulan human sa eleksyon. Dili nga ni istorya ato amo nang daghan nang nisinggit diri sa akong office, ato ni pipila ni singgit nag sakay motor gawas na Gitgano. Ipatyon ka na mo. Kung anong ayun kusog pugay padagan. Patay di padagan kusog. Muna nga akong giinan ako mga parokyano. So ikaw mismo nangunay pagpasakag kaso ining nag-vote buying diha, Father Darwin. Yes, attorney, og uban ang mga witnesses. Yes, attorney. Wala ka mabalaka ani kay matud pa nimo na amang kay mga motor-motor diha karon nga mag hatag og hulga diha nga kuan ana, no, nga considering nga inani nga kuan god, init kay ning politika, dili malikyan makadawat kita mga threats ani. So far wa ka mabalaka ng mga inana nga mga senaryo niya, Father Darwin. Ako na nang gidawat, attorney. 40 anyos na ko, attorney. Si Kristo, sa kay Teresa. Lapas na ni akong edad, attorney. Wala ko silang giingnan, katapusang to sa kong dugo akong ihatag sa Valencia. Yan, panahon mas Kristo, attorney. Kung mamatay ni atong lawas, nabanhaw namang Ginoo. Ang mga apostoles, hadlukan mo ito. Pag nakita nilang nabanhaw ang Ginoo, wala na sila kahadlok. Yan naman ang kamatayon, gibuntog na sa Ginoo. Wala nga, ako lang gidawat, attorney, daghan na kayong mga negative comments against sa tuwa. Pero ako silang giingnan, dili kini makahunong sa akong paghigugma kaninyo bisan pag nagtinguha kamong dautan sa kuha, kasulti kamong dautan sa kuha, dili kini makapa hulong nako sa paghuna-huna ug kaayuhan kay ako nang gihimo para sa inyong tanan, apil to nga supo nako para ni ninyong tanan, para ni sa inyong mga anak, para ni sa inyong pamilya. Og di pa ninyo ma-appreciate karon kay usaon ta man na may utang kabubuton ang uban sa politiko. Pero ang tinuod tay utang kabubuton nila. Sila ang dunay utang kabubuton nato kay gisulduan pa nato sila og daghan kanila giabusuhan ang kaban sa bayan. Wala nga it's about time mo tindog ta. Dili kay mahadlok ta kay ang mga tao nga nagpuyo sa kahadlok di kalihok. Wa mga tao pong sig paghadlok dunay giilok, attorney. Mao gyud na kay kining mga inanig mo discuss tag issue sa politics, dili malikayan nga medyo init o di malikayan dunay mga hulga. So ready lang sa kita. Mao na may tabo pero careful lang sa kita, Father Darwin, aron nga kuan no na may mga taong dautan gud kaya nato ning kalibutan na dunay mga tarong, doon na po'y mga naas kangitngit nga maghimog dautan. So ang ato ini nga extra careful lang sa kita sa atong mga lihok nga dili ta madisgrasya pod, Father Darwin. Salamat. Salamat kay attorney niya nibuhi ako kuan si Bishop Abet sa iyang mga pag-ampo ningon siya, "We fervently hope that Filipino voters may be guided by the example of the cardinals who, before electing a new pope, entered into profound prayer and discernment. In a spirit of humility and wisdom, they choose a shepherd who is simple, capable, credible, and deeply committed to service. They remind us that true leadership is best chosen through prayerful reflection and a sincere desire for the common good. Bishop Abet Uy, Bishop of Tagbilaran." Nindot kayo ang election sa Santo Papa, attorney, way campaign materials, way kwarta, way ayuda, ipanghatag. Doon lang pag-ampo. Ug mo na nga ang atong nasod mo samot kalig-on, mo samot ka bulahan, kung mag-ampo ta na ta mo botar. Unya katapusan ini, attorney, mo na legal action ta ni himo na tag sample. O salamat sa imong mga pahimangno ug salamat usab sa katawhan sa Dios nga kanan na nag-ampo. Ato nang gibuhat because of love, because of mercy, not because of revenge, not because of hatred, mga igsoon. Di lang kutob diya sa Valencia kun dili sa tanan nga mabati sa atong broadcast karon nga ato gyud nga i-campaign, Father Darwin, nga kung mahimo ato gyung barugan ang atong prinsipyo, atong barugan ang atong pagkatao, atong barugan ang atong moral values karon maabot nga Lunes pohon o atong pilion gitong kandidato pinaagi sa atong pag aninaw sa atong konsensya ubanan sa mga pagampo sama sa gipahigayon nga conclave sa mga cardinals kay mahal man nato ni atong nasod, busa atong ayuhon og kinsay angay nato ibutang ang mga leaders sa atong nasod, kinsay mga leaders sa atong probinsya, mga leaders sa atong lungsod. Mo gani pinaka-importante, Father Darwin. Tinuod, Attorney Rupil. Uban na mga pag-ampo ug paghinaot nga di ta mada sa kwarta kay buta na tas pagpakabana karon. Abi tay kanta, attorney, buta kita sa pagpakabana. Buta kita sa luha ba nga for how many years nagpabuta-buta ta? Karon nga eleksyon, di na ta magpabuta-buta. Mao Ato gyud. Nang isulti ug buhaton ang sakto ug husto. Okay. Salamat kay Father Darwin sa paghatag panahon nato diri sa DYHP RMN Cebu ug IFM. God bless, attorney. Maayong buntag. Ang buntag. Number one sa balita. Number one sa komentaryo. Number one sa drama. At number one sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number one. Number one. Radyo Nationwide.